Kini, ako na dyan yung gialihan. Siya, og katong papahawa na ko dire og mulargo pag siya so dito og manglili siya nako. Bagga na lang di kasi og naong jud ko. Mudayon pa siya nga perti na dyan yung paggadako ang ali. Pwede ba ko ni ituhog niya kay tambok na ba kay to siya? Mamura dito siya glitson ba? Sa ako lang dyan kuan. Ari jud ko dire magpadugta jud ko dinhi. Dinhi po na tao. Anhi na po dinhi mamatay. Wala siya katungod magpapahawa na ako oy. Dili tuod ni ako ang yuta. Pero ang ako mga nunuan, diri na nangamatay. Ikapila naman ko ka-generation ay. Ika na po na ko ka-generation. So, di ko mapahawa dire. Unless na lang ko ang tag-iya mismo sa yuta. May mapahawa na ko bayran pa kong mininyon. Usa pa ko mapahawa din eh. Pagkatong maningil ra nga pati pagkabagaag now. Pagka na kita siya now, balik pa to siya din eh. Balik ito siya, tukugon. Ako siya niyo. Sakto ba ka niya dyan ay. Paggali siguro ni kadaog sa iyahang lawas pati paggadako magkotwa ta kay adra ba to siya balikon ko niya sunod si Mana naman ron pasin mo ari na sagto tuo rining bayhanag mahadlok ko ba kasi kung saan panyag hudat may hagis-hagisan ko niya gilabay pa ko niya mga unsa to niya mga butang niya oy bodlag mahadlok ko nimo bayhanag ka sa pagtuon naman ako under kayo mga babae oy ni ba mo balik tugon nimo kay dako kay ihatag kung amo kung mapahawa ka minilyon ang ihatag sa kung amo niya di ka mapahawa pugso ni tika ay di siya pag imo kung titalo pakitong sa mong dughan latra ba kayo nya pakitong sa paa lamig yung paa nagdako yung listahan. Hiyaraw di siya pahawa pila na ni ka years pila ka tuig. Bangga na sa kignaw ni bayhana. Nga iyar ba kung biga-bigaan na yun? Bayhana. Gusto ko na sa kumbukton. Uy! Ay! Huwag yun magpalibak Hajud pa dong. Ihajud ang gituman ang iyang lisaan nga balikon ko niya human sa usak simana. Anahon talang. Ano pa? You can stand up. Nya, naka-desisyon na ka. Dugay ra bitaw ko nakasang-desisyon. Ato pala ni ani ina kang di ko pahawa din. Di ka mapahawa? Dili jud sa kung sama ko nimo. Hindi ka mapahawa, bangga nagugay kang dakway. Mas bangga kag naon kay ikaw may magsikig papahawa na ko dire himan dili man ikaw ang tagiya sa lugar man sad ka. Naon sa tagporta? Dili ako ang tagiya. Pero dako ko makwarta. Oras nga mo pahawa ka. Mao gani nga Dako perti kay nimo ihatag ang tagiya. Wala ako magpursige ko balik-balik din sig unsa ni kalayo diri. Mo pahawa lang ka. Di ko mo pahawa diri jud. Kung saan pa jud mo pila may hatag sa iya nimo biki ako lihatag nimo. 1 million. Dili. Dili. Ako ada ino mao ding sige jud balik dire no imuha jud kung pungso na papahawa sige ingnan kang di ko mahawa dire. Mao di ay. Puno nimo sa imuhang saan sa kuning Masiksi-siksi pa kayo. Pakita-kita pang tiyan. Magbuot ka. Boy, buot anay. Kay ba kung ganahan mo sa jud ang butan amo jud ako alang sa jud ng gituyo jud. Ako alang sa jud gituyo. Pwede mo tanaw gamay lang. Tanaw ra ka ha. So ay apil hikap tanaw ra ka ha. Pwede anaw gamay ba para. Pwede jud kaya pwede mo ganing imuhang tilawan basta ay lang ko papahawa dire. Ay, di ka papawa unsa? Imo na imuhang amo nga di jud ko mapahawa dire kay paabuton akong semo ari. Patanaw sa kusay mo tiyan. Oo. Just putihan ba? Puti ano? Imuha ning maangkon basta mo paulit na kangadto sa inyo na. Pwede mo ikot. Dili na mo pagka. Sumbong ko sa kong amo. Ang sumbong nga to. Sumbong ko nga, di ka mapahawa. Ima ko, peka po, panaon o gamay. Gamay lang ko, gamay kay tanan ba? Imo ko panaon ba? Mao jud na kini jud mga lalaki no. No, jud kayo ga. Tawagan ako, sir. Ang tawagi. Kita wagi. Peka pa ko. Sige tawagi. Sige tawagi. Tawagi na yun. Di. Sabi mo no. Di mo itong pahawa. Listahan ni. Listahan sa Pila na mo katuig. Biliran man lagi na. Samde. Unsa mo nang listahan na?
O dire ka na tao. Oh, kaya dapat mo pahawa na ka baga-baga magagdagway. Grabe, biliba. Nag-research di ka na ako. Yes. Ay, saon tama na nga. Di man si kumadaan na imuhang ko. Ako pa mo na mo, paulit na lang ka. Kay basin, atong ni Adi, mga butilera kong gilaban ni mo. Oy. Basin kining kwayan si ako matuhog ni mo. Kanala. Ayan. Bagay rabi ka lechyonon. Ako, din ako mahadlok. Kining ana kong amo. Kung mapahawa na nimo. 1 million na yun. Di, wow. Di, bahala na kung sa'yo may panghagi sa wow ko'y labot. Di, kumahadlok ka na. Sure ka? Sure Ka una kung tuhugon ti ka ani. May Kung tuhugon ti ka ni. Kini. may baboy kay madaog tuhog. Pwede bito ka madang baboy na. Tiyan ni may patindakwa na. Sa man, di dyan ka mapahawa. Ay, di, Di dyan ka mapahawa. kay hawa lagi diri. Ano, di rin ikaw mahawa. Di ikaw ang pahawa ka. Ikaw ang bangga ang nang. Ikaw lagi ang bangga og nang pahawa. Tusokon ti ka ani. Sige, tusokon ti ka ani. Hindi ka pahawa. Isuga ni mo ibig. Pahawa na lang karon dayon. Uno. Di mata ni mo ang yuta. Dos. Tres. Pahawa. Pahawa. Tusokon ti ka.